Maraming. Ito, racing kan? Apiar rip na, apiar rip. Third, apiar rip. Apiar rip, third. Apiar rip, doy tembut tu. Apiar rip na, doy tembut tu. Un nag-wide si. Wide si magyapon na ha. Masuk na po nga. Patay. Jarra di kamu. Biar itu doy tambutso. Magkapa sa doy tambutso. Tira pa yung walang magsunod. Makasakapan. Naupan na sila. Basin. Mama nang iundang kanina, ano na? Kau kan rata semua ni. Sigurado na kang 4-5. Yaw. Gusto ka din dulu pa niya. Stuck ko eh. Kaya matuglagan po sa kapuso. Yawa to ha. Bata pa na? Ha? Bata na siya. Oh, kana na kuha na. Bata na. Para bata pa na. Ilhabok ton. Liso din na tukot. Tira ba? Ikaw lang nagsunod. Mana? Unda man eh potong nawa ida. Bes na kasi sabay. Kaya sa nauna. Absa gua eh. Absa gua eh. Why ito ko? Ay, kolera na si kanya ng buka. Ay, ano mo? Why na tokado to? Kana ba dipigan? Ako na nangin sa manipid ko. Kana ba yan? Oh, Kolera eh. Bos, ano na ako pa din. Yung mataaw. adak tu nanti gua ano? Hah? Disi. Na binis. Bata pa to eh. Bata pa na. Kala ko. Binis na. Dar. Punanan. Bata apa mo kanila eh? Bata ba? Malupat ka diya mo. Kapila. Tara toy. Wala sa tilangayan ganyan. Tara. Buhay man nagpisa. Ah, kuan niya mga lagi ni una lagi. Ah, ano. Bip, Kapit bagus-bagus sa general tayo.
Tampok yun pa tayo. Oh. Oh, tingog ko. Sika na. Bukan, sa puti. Lima mo na itong ba? Sika na noon. Pamati ng tumba na. Ba na naman natin dyan? Hindi na po ba? Ha? Hindi na po ba? Ada na nito nga na lang sila ha. Nasa na, nawarang din ang ano. Atong babalik ko. Tungan sila. Apa tumikan? Agoro kerbe kare. Wah, ano ako? Ha? Wala, nagkanan to nga tumbangan. Yeah.